generation, wala yung mga bata nga nakabalo. Ingon lang siya nga, ako bato mo ang Diyos. Diyan sa man yung pagtuo sa Diyos. Gibuhat ba niyo? Basig istorya ra. Nganong gimog na imong mata para makakita ka? Nganong gimog na imong baba para kastorya ka? Nganong gimog na imong dalunggan para kadungog ka? Ang pangutahan na karon, nganong gimog na ka sa Dios? When you want to change your life, but we don't know where to start with prayer, but pasabot. Kung nada kuno kay gusto nga sugdan sa imong kauli na buhi, pero wala ka kabalo asa ka magsugod tungod sa kadagan ng problema, katalag man ubang hunahunaon nga usay di ka makaplastar sa itubag. Start with prayer. Pagsugod sa pagampo para matulid imong kinabuhi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah. Ako ibinisayaw na ko Ako nagasaksi, sunda ko ninyo. Ako nagasaksi. Nga walay laing Diyos, nga angay pagkasimbahon, gawas lang kay Allah. Gawas lang kay Allah. Og ako nagasaksi nga si Jesucristo gisugo og propeta sa Allah. Og ako mosaksi nga si Muhammad propeta sugo sa Allah. So isip isa kami balik sa kanibitang Islam, sa relihiyong Islam mo pagtulunan nga sikin sa man tong mangandoy og giya sa kinabuhi pamaagi nga gawas sa Islam palayak balalaha minho. Dili kini pagadawaton sa labang makagawom ngadto kaniya. Wa huwa fil akhirah og siya minal khasirin, kauban sa mga tao nga lugi. Wala ha, ang manibot sa to. Lamos lenta. Anyway, na may kopya tayo, imurag yapon siya.